Hey guys, what's up? Kani nga video guys. Manguha daimig. Mangga! Ay, mangawat daimig kay di ba na balik-balik TikTok. Hey guys, kani nga video guys. Mangawat daimig. Mangga! Tala. Wala kaming pakialam! Karon, manguha sa may bato para ihapak na mo sa mangga. Kani guys, bato lami. Kani kani, kani. Kang ratarog pinang sa to yan. Og karon, nana may bato, uban go puyo so ay sa kumur din. Tala, mga tagmangga. Nasulod ang bulsa ang uban. Clear kayo. Hindi ulan ya? Tidak apa? Tidak. Ya, bata. Look, it's a bird. No, it's a butterfly. Coba kerja. Laro mana ilang pinig ya? Faksi dyan laro na kahubok. Ay, Luigi. Di ko... Nabas baba oh. Terus. Harga. Kalau mengapa kata? Tahu pun ha. Kita kapak pun. Kamu di kereta. Tapi ini dulu dulu. Banturo. Nanti yang mau batok. Brak, uno. Ya, ha. Nanti udah enggak. Ya, kita mau pak. Sudah kita pakai kok. Ayo, kita belakang jauh. Ah, gos. Terus na. Uy. Siguro ni hapa ka. Gulay na naman. Iya na po ni tatara na. Tanduk. Lumpong dito po daw. Dito ka buhok. Bato lang pinig ba? Ay, nabiling din eh.
Unang kuha ng mga mangga. Kay, Kita no. Sun. Ali to dia. Karon to na kuha ng mangga kay. Murag dahan kita kuha murag isa ka bulig. So, tugita to ron. Paano muhag? Ha? Paninig ka paninig mo. saan mo ka sa mangga? Wala nang mangga. Ito na no. Ya. Ah. Ay. Wala. Wala. Tugita. Tugita niyo kasi. Isang araw. Nadiyaw, dapit ang punuag ng pinig. Eh, ali to. Isang araw. Mo ni Mingo? Adahan ito. Pinig. Oy guys, mara mo kuha guys. Dagan kayo. Okay na kani. Og karon dili na hapak kay kapoy. Naman ay kuwet. Useless itong pagapak, naman ay kuwet. Mamita. Abot ni sinhal. Bot. Ulog na langit. Dalain. Naman ay kuwet dai nya apak pata. Klaro. Lara. Ra. Uy. Uy. Okay. Gamsa na to na ron tol. Atur patistan. Ikan ho pati. Yung dagat pa, bigay mo ko. Hup. Banda mo niya. Banda mo. Banda mo niya. Ladybug. Aw. Karon ako. Sa mukabot to man ang dako na ron. Yung to dia do. Karon ron. Sige. Rakya ron ron. Karon. Gatong kalumpong ba? Wala. Dako kayo ang pula. Ito lang sa lampinik. Ayay! Hapa lang. Ayan ka to. Puro zero. Orasyonan ra to. One gali, 5 na gali. One, zero, ang bala. One, lang na sa. Adi ba? Namo kuha. Ito. Alis na. Ini. Layo pa gani ka diyan gihapa na. Bulingatan ni. Ay lapinig. Wa, dagit jud. Ay lapinig guys. Buang. Yawan na kaso. Karon guys, mo kanay. Muli na mi kada ni kog mangga. Pero amo sa hapak ko ng lampinig. DJ.
punong-pununan, balik tamo pununan para naganin ta. Iya. Tulo to gita to dulo. Di dalang bunti. Itong bantang bro, bantang. Nabinig balos pa guys, kaya hapit yung pakan. Oh, karon guys, mangulit kami kay taga na kami kuha, oh. Okay na kayo. Nakabalos na sila pinig. Kuha, tirador. Kuha. Ito na yung kanon ng mangga. Amo nang kanon ng mangga pero amo sa panitan. Iitsa ang planggana. Buang ka nagbuang kay ni. Ano na gamay? Ale. Oh, kani. Sarap. O karon, isunod na to ang tubig. Buang ka na takrop. Grabe. Oh, agay. O karon, isunod ang mangga. Naira. Wala po kita, tamat kami. Tura, nahangan sa mangga. Butang. Oh, pindah. Karon, ato na panitan ng mangga, okay, tabang tayo. Mudia dia, mudia. Luto na ka, layan. Ganun dulu ya. Bantang ba kali? Hindi nagtulungan og laway. Ang tari. Nang gamay. Og karon, humanad panit ang mangga. Isa ang isa ka planggana, katong bugasan. Buang kagamay planggana, katong taho planggana. Kani, perfect na ko ah. Ina. Alga. Isunod ang tubig. Kani. Kakasuha. Karon, ato na hugasan ng mangga. Karon ng mangga kay mga ano mi. Oh. Lama yung mangga. O karon, humanag panit ang mangga. Ato nang timplahan. Itsa ang patis. Op, ayo lang. Kamayok. Ayan kayo. Okay, nice. So, isunod ang kalamay para tamis. Op. Tik. O karon, isunod ang sili para ngalang-halang. Buang dili man ni sili. Kanang sili. Op. Sili sa kabuk. O karon, mga araw tagmangga. Tara, kaon mga bitukon. Fire. Dulu. Mati. Ayun. 'Cause I'm a